Tungod sa nagpadaing problema sa kuryente sa Samal Island, miabot na sa 120 million pesos ang economic loss sa maong isla matag tuig sumala sa lokal nga kagamhanan. Gani nagpabilin pa ang state of calamity sa isla tungod sa ilang problema sa kuryente. Ani ang report ni Kent Abrigana. Gibutiyag ni Samal Island Mayor Al David Uy nga nagkadako na ang lugi sa Samal Island matag tuig tungod sa padayong problema sa kuryente. Gani, miabot na sa 120 million pesos ang subtotal nga economic loss sa isla. Gilangkuban kini sa tourism sector, local businesses, household, public services and infrastructure ug agriculture and fisheries. Kini tungod matud pa sa palong siga nga serbisyo sa kuryente. Ang ginakabalakan sa LGU nga kung mahuman na ang tulay, mas modoble pa ang ilang problema sa isla kung dili pa masolusyonan ang problema sa kuryente kay gilauman ang pagdagsa sa mga tawo ug pagdako sa populasyon sa isla. Samot na kung naa na ang tulay, mag times 10 ang iyahang problema. Karon medyo manageable pa. Gawas ni ini, naka-impluwensya sa matud pa ang palong siga nga kuryente sa pagsaka sa insidente sa krimen sa isla. Sama sa nahitabong insidente sa pagbusil patay sa duha ka minor de edad sa barangay Kamudmud ni atong June 23 sa gabi. Ang kasagaran nga mahimong crime diri naadjud sa mga lagyo-lagyo nga lugar wala sa sentro, which is kung kagahapon lang atong last lang sa nahitabo sa barangay Kamudmud, git-git mo itong lugar dito na hospital, labi nagmugawas yun ang mga krimen kasagaran pag burnout. Kay numduman nga naghatag og ultimatum si Mayor Uy sa Nordeco, ang power supplier sa isla, nga humanon ang submarine cable sa June 30 karong tuiga. Apan sa pakiginabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa Nordeco, dihang ipatawag kini sa sangguniang panlalawigan. Biingon kini nga dili matuman ang June 30 deadline ug mihatag una og modular gensets aron makatabang sa supply sa kuryente sa isla. Sa karon, usa sa mga ginatan-aw nga solusyon sa LGU mao ang pagpalit og kaugalingon nga submarine cable og substation. Nagkantidad kini og anaa sa 200 million ngadto 300 million pesos. Sumala pa, moabot sa 6 to 8 months ang pagpalit og bag-ong submarine cable. Magsugod na by third quarter or by fourth quarter of this year, ihapta og mga duha ka tuig siguro para ma-complete siya. Nagpabilin pa ang state of calamity sa isla tungkol sa ilang problema sa kuryente ug posibleng ma-extend pa hangtod sunod tuig. Kauban sa Bebot Kahes sa kamera, ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.